Dakbayan sa Karkar, miangkon nga nakasinati usabong kalisdanan pagpatuman sa DILG order nga road clearing operation sa ilang syudad. Ang report ni Marie Dumabok. Dinhi pa lang dool sa nabantog nga rotonda sa Dakbayan sa Karkar. Makita ang pipila ka mga struktura nga naa sa sidewalk. Nagkalanlain ang ilang gipang baligya sama sa mga prutas ug mga pagkaon. Anaw say ubang sakinan nga nagpark sa sidewalk. Apan mato di Vice Mayor ni Puro Apura nga gipadad-an na kinig mga notisya aron sila na mismo ang muguba o musibog sa struktura. Pero mao gyud ang confident na ta nga makapasar kay gihapon no kay nakapasar sa una nya plus karon although na pagbabadlungon pero galihok man sad ang atong mga city officials o mga barangay kapitan ka barangay officials. Ang kagamhanan mo palit og ekipo alang sa clamping ug towing sa mga sakinan nga patakag parking daplin sa daan. Ug kay dunay mga lugar nga way alternatibong daan. Ilang gitugutan ang mga tricycle nga makapamasahero sa highway. Sa mga illegal parking na natay ordinansa no nga kanang clamping or towing na aprobado na. Pero ang problema lang kay natay budget para towing truck. Matod ni Apura, ang evaluation sa DILG gisibog pag-usab ngadto na sa Pebrero. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.